Hi, mayong buntag sa tanan. Sa dili pa ta mo buhat sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton na ay pulong sa Ginoo nga angay nato nga pamalandungan niining sayo sa kabuntagon nga mabasa nato sa Hebrehanon 9:27. Niingon dire ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Ang tanang tawo gyud ini nga kalibutan na mudangat gyud sa kamatayon. Dato man siya pobre, tambok man siya o niwang, healthy man siya o dili healthy or unsa man ang estado sa kinabuhi, kitang tanan gyud mudangat ang kamatayon. Ug naay naghulat nato human sa kamatayon kining gitawag og paghukom. Unsa di ay nang paghukom? Mao di na siya ang panahon nga diin ang Dios mo desisyon kung pasudlon ba ta niya sa iyahang ginharian o dili. Na atong sayran mga higala nga doon na may duha ka dapit nga pwedeng adtuan sa tawo human siya